Kumusta og may gabi na tong tanan? Og aniya na sa kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako manghinaot nga sa nga kanunay ta mahinangpon nga mamati sa pulong sa Dios. Kami nagabasa bay noon sa kasulatan. O ako manghinaot nga sa kanunay na mo sa may kahimtang tanan uban sa tibok pamilya. Kamo tanan nga nakabati karon. O ako manghinaot nga ang Dios mag-abri sa tagsa-tagsa nato kasalabutan nga mamati ining pulong niya nga basahon ako sa kasulatan aron ato ani masabtan o mupuyo sa ato ang kasing-kasing o gunahuna. Nasayod na ta sama kanato nga mga magtotoo, mga Kristohanon nga bilinhon kayo ang pagpamati sa pulong sa Dios. O kinahanglan nga dili kita muundang ani sa pagpamati para buhi kanunay sa atong hunahuna o kasing-kasing ang mensahe sa Dios. Ug mao ni kanunay magapahinumdom, magaamping kanato, magaaga kanato sa matag adlaw. Kay gipadayag sa kasulatan nga ang tao wala gyud mahimo kung wala si Kristo. Mao ni Hesus Kristo nga kung wala ako wala gyud kamoy mahimo. Mao na gikinahanglan nato nga magkinabuhi kita nga uyon sa kaubuton sa Dios. Kaya diha makasiguro ta nga madawat na to ang iyang mga saad. Muna nga, dili na to kawangon ang gitanyag sa Diyos kanato nga kaluwasan. Nag-imbita siya nato, nagtawag, aron maluwas ta. Libre kayo ang gihatag sa Diyos. O walay gipili, bisan unsa ka nga bulok sa tao. Ang gikinahanglan lang, ang pagtuman kung unsa ang nasulat o kining tanan nagasukad sa pagtuo. Ingon ana ang gikinahanglan. O mo nagiingon sa kasulatan nga katong nagdumili sa pagpamati sa nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Wala makalikay sa silot. Muna atong timan anog maayo. O labi pa kitang dili makalikay kung ato siyang isalikway nga nagsulti nga gikan gayud sa langit nga mao na si Kristo. Pero unsaon man nato pagka buhat, pagtuo o pagkasabot kung dili ta mo tuo. Kining tanan ang kahulugan sa pagdawat sa mensahe mo ang pagtuo. Mo na nga pinaagi sa pagtuo, dako kayo ang pribilehiyo sa Dios nga gihatag sa mga tao nga kadtong dunay pagtuo. Ang unang gigarantiya, matarungon. Kay kitang tanang tao wala magay matarong bisan usa sumala sa agisgutan sa kasulatan. Ang Dios mo'y magabuhat ana nga matarungon ta kun kita mutuo. Mutuo sa atong Ginoong Hesukristo nga gipadala siya aron pagluwas sa kalibutan. Muna ang maayong balita. Unya nasayod ta kung saan na to na pagdawat kini pinaagi gid sa pagtuo. Pero saan man nato pud pagtuo wala ta masayod. O mao nang gikinahanglan yun nga mamati, bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kaya dili ko makabati mo sa aning akong programa. Walay lain nga gisgutan dire, walay lain ninyo mabati, magbasa lang ko sa kasulatan. O kana nagasulti ko sama ani nga nagkahulugan sa akong pagtuo, nagkahulugan sa mga kasinatian sa akong pagkinabuhi nga magtotoo. Mo nang akong pagsulti nga nagkahulugan og nagdala og testimonyo. Nabati nako, natagamtaman ako ang kamayo sa Dios. Una tungod nagasaad ana, mo na nga ang saad sa Dios dili kita makawang kung kita magabuhat sa iyang kamubuton sumala sa nasulat. Mo na kinahanglan kita mamati,
mubasa, mamati, o mutuman. Mutuman sa nahisulat. Mo nang atong gikinahanglan. Hinumduman nato sa karaang panahon ang mga tao gikahimutan tungod sa pagtuo. Mo na masaysay din sa kasulatan sa daan. Sama ni Noe. Mo gihisgutan diha nga sa panahon niya gikahimutan siya sa Dios o matarong siya sa iyang kapanahonan. Hangtod sa nagasunod nga mga henerasyon nga nabasa sa kasulatan, gihisgutan diri ang mga tao nga namatarong sama ni Enoch. Nga gikuha sa Dios o wala na siya palgi. Muna siya nga kinahanglan makatuon kita sumala sa kasulatan. Unya kanang tanan nagatuo. Ug mo ni atong mabasa diri sa kini sa Lucas. Hinumduman nato ang mga pagsakripisyo nato nga kanang dili kita maluya, dili kita mabugnaw sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios kay madawat man nato ang gantian. Ug mo ni atong mabasa kini sa Lucas. Kini gipadayag diri sa Lucas. Lucas 15, 17, 18. Muna atong paminaw, no? Pangitaon usa nako. Lucas Jerusalem. Kamatayon. Makalilis ang Lucas. Kini sa Lucas 18. Kining maghuhukom. Masabot kay diri ang kahulugan ani sa gipasabot niining mausang bingay. Nga kinahanglan nga dili kita mawad-an og paglaom nga maghangyo ta sa Dios, mag-ampo, matinud-anon. Kay bisan gani ang mga dautan makahatag man og maayong butang ngadto sa laing tao sama sa ilang mga anak. Ug mao ning atong mabasa o paminawan og maayo. Tuhoy gini sa hingpit kay tin-aw kay ni sa salabutan. Masabtan gini siya. Ug mo ni atong mabasa sa Lucas 18, kapitulo 18, bersikulo 1 ngadto ni sa unahan. Ngadto ni sa 18 ngadto 1 ngadto sa 8. Kapitulo 18, bersikulo 1 ngadto sa 8. Ug mo ni atong mabasa. Unya gisugilo ni Hesus kining sumbingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gyud nila wadon ang ilang paglaom. Mao ni gipasabot diri nga kinahanglan kita magampo, balikon ako. Unya sugilo ni Hesus kining sumbingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gyud nila wadon ang paglaom. Ug mao ni gipasabot to paminawa sa 2. Sa usa ka lungsod dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka biyudang niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Miingon ang biyuda, tabangi intawon ako batok sa akong kaaway. Sulod sa taas nga panahon, ang maghukom midumili pagtabang kaniya apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsigi man og samo kanako kining maong biyuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kini buhaton, magsige siya balik-balik hangtod nga kaopsan akong pailog. Una nga, tungod sa walay hunong pagbalik-balik sa biyuda nga naghangyo, motong
Niuyon na lang siya. Gitabangan na lang niya ang byuda. Ingon na ang ipasabot diri nga dili gyud wadon ang paglaom nga mulahutay kita muhangyo ta sa Dios o padayon ta. O mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kawalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila o dalion niya ang pagbuhat niini. Apan, magakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Mao na siya ang gikinahanglan. Nga sa pagbalik unya sa Ginoo, makakaplag ba kaha ang anak sa tao diri sa kalibutan? Balikon ako. Apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Muna tinaw kayo ang gihatag nga sumbingay og masabot kayo. Nga mo ning ang atong pag-alagad, ang atong pagpakiluoy sa Dios. Maghangyo magampo ta kanunay nga dili mawala ang iyang presensya nga ri kanato. Nga kanunay siya magiya sa atong una-una. Nga magabarog ta nga matinud-anon sa iyang atubangan aron makabuhat ta sa iyang kabubuton. Kini mo ni siya ang usa ka prueba nga gihimong sambingay o sanglitanan aron kitang tanan makat-on. Ug unsaon nato pagkinabuhi diri sa kalibutan samtang nagpaabot kita sa iyang pagbalik. Ug hinumduman nato unsa kabilinhon ang pagtuo ug ang pagbuhat ini. Ug hinumduman nato nga sa iyang pag-abot sa pagbanhaw ang unang mabanhaw katong nagatuo kang Hesus. Una sa kanang sa unang Tesalonica nga tinigbalik sa Ginoo ang unang mabanhaw katong nagtuo kaniya ug ang katong naabutan nga buhi nga nagatuo bayawon ngadto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo ug uban na unya kita kanunay sa Ginoo. Mao na ang atong paglaom nga gisulti diri nga wala gid matwad paglaom ang byuda. Ug mao na nga atong gikinahanglan ang pangutana sa ubos. Dunay mga question. Apan makapakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao inigabot niya dinhi sa kalibutan. Muna sa atong kaugalingon nga magasusi ta. Kay sa atubangan sa Dios dili man gyud mahimo nga magpakaron inon kay dayag man gyud ang tanan ngadto kaniya. Walay matago sa Dios atong una-una, atong mga buhat. Wala gyud matago. Muna nga sa atong pagkinabuhi nga nagtuo ta nga nagaalagad ta sa Dios ug nagatuo ta, kinahanglan nga ang atong pagtuo makita sa mga buhat. Ingon ana ang kamatuoran nga ato ang angayan mabuhat. Mo nang iyong bulahan ang mubasa ug ang mati basta mutuman sa naisulat. Pag naana na sa ato ang pagtuo, mao na nga ang Dios mahimot kanato ug mao na matarungon patikan ta sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao na siya ang kamaturan. Ug nagapasidaan ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo nga naa kanyo, kay mao ka na ang patik unya sa adlaw nga luwason kamo sa Ginoo. Mao na dunay mga patik. Ug uban sa tanang magtutuo ang Dios nagpuyo pinaagi siyang Espiritu. Mao na dunay kalainan sa mga tao nga iya sa kalibutan o sa mga tao nga iya sa Dios. Mao na nga balikon ako pag-ingon. Sa atong pagkinabuhi, dili kita mahimo nga magpakaron ingnon. Nga magpakaron ingnon lang ta sa mga buhat nga sayon na kay nga maumanin maandan sa tao aning kalibutan. Moingon dunay pagtuo, mo nang gisulti sa kasulatan. Na mato nila nakaila sila sa Dios. Apan gilimod nila ang Dios pinagi sa mga buhat. Mao na makita sa
makita ang mga bunga sa mga tao nga espirituhanon ug ang mga espirituhanon makaila kaayo sa mga tao nga kalibutan. Mao ni siya ang kamatuoran nga gikinahanglan gyud nato ang pagtuki unya magampo kanunay. Magpakitabang ta sa Dios. Kaluy-an ta niya nga makasulod ta sa gingharian nga iyang giandam. Mao na kinahanglan lang lig-on ang pagtuo ug mao na sa Hebreo 10 unang manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Ug mao na madayag sa Dios kung atong pagtuo na anay pagtuo mo na gisultihan sa kasulatan sama sa usa ka sumbingay sa mustasa, liso sa mustasa. Nagisgutan sa kasulatan nga sa tanang tanom ang mustasa mo pinakagamay liso. Ug mo gihatagan og usa ka sanglitanan o sambingay nga kun duna ka mo'y pagtuo nga sama kadako sa liso sa mustasa. Ang mustasa mo pinakagamay liso pero mulambo na mutubo mahimong dakong kahoy. Ug mo nagikinahanglan kay nagasusi man ang Dios sa atong kasing-kasing ug unahon na. Mao na nga kun duna tay pagtuo nga bisan sama lang kadako sa liso sa mustasa. Mao na patubuo na sa Dios. Kay mo gikinahanglan sa Dios nga ang tawo motuo gyud. Motuo sa tanan nga deklarasyon sa kasulatan. Ug nagapasidaan nga dili ta makadugang ani. Dili ta makasaysay. Dili gini mausab ang kasulatan nga madugangan sa bunga sa atong hunahuna nga kanang isaysay nato para ipasabot sa tao. Tinaw kayo. Kaning maghukom mo nga pasabot diri nga nagasigig adto niya pagkahuman diri sa ubos. Nga dapi gid ang Dios ngadto sa mga tawo nga nagpakitabang, nagpakiluoy kaniya. Mao nang gitudloan sila aron kinahanglan kita magampo. Mao ni gisulti sa kasulatan. Pero sa ubos mo nagisulti nga magmatngon ta apan makakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao inigabot niya dinhi sa kalibutan. Mo na nga balikon ako pag-ingon. Mahimo lang kay ta nga musulti ta atubangan sa mga tao sa usa ka buhat nga pagpakaron ingnon. Apan sa Dios dili kita makalimbong. Mo nang gisulti sa Galacia 6 nga nagaingon dito, ayaw limbongi ang imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Kung nagabuhat na, kita rin naglimbong sa atong kaugalingon. Sa tanang mga buhat nato nga dili ta mutuman aning kasulatan. Kaya ang kasulatan magatudlo man kung kinalan mo to ang tao. Mo na kung dili ta magpatudlo, gihikawan nato ang atong kaugalingon sa kaayuhan. Mo na mutuo ka ba ana? Kaya ang tibuok kasulatan gisulat man ni uban sa lamdagikan sa Dios. Kung mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran, mubadlong, musaway, aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Dawaton ang pagbadlong, dawaton ang pagsaway, ug dawaton ang gitudlo nga angayan buhaton. Pero gipadayag mo na sa kasulatan nga ang sa usa ka pagsaway ang maayong panabot makasabot dayon. Apan ang magbuang-buang dili gid magpakabanana. Ingon na lang gisulti sa kasulatan. Kung nasayod nga kining kasulatan tinuod ni ug dili gini siya masayo. Walay makadugang o makabuhat pa siyang kaugalingon pangisip aron idugang ani aron pagdanis sa mga tao dili na siya. Kini lang ang kasulatan. Kaya ang unahuna sa tao kanang inigsulti nga maayong pagkasulti para lang yun madala ang tao. Wala na siya kapuslanan at tubangan sa Dios. Kaya nagsulti si Kristo. Mabasa na to sa 6:44 sa Juan. Walay makaari kanako kung dili gid ang akong amahan mo ay magadani kaniya. Walay makabig ni Kristo kung dili ang amahan mo magkagkabig sa tao
Kung mo nabanhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mo nangangano nga dili ma-explain ang kasulatan o masaysay. Nga gamiton nato ang atong kahibalo nga kalibutanon, gamiton ang maayong pagpanulti, walay kapuslanan. Di gyud na magamit sa tubangan sa Dios. Muna, pero sa kalibutanon nasayod ta. Nasa kalibutanon mo ay ginagamit ang kaalam. Kay kanang kaalam ang nga iya diri sa kalibutan, diri na sa kalibutan. Iya ra na diri sa kalibutan, gibutang na diri sa Dios para na siya sa kalibutan. Sama ang mga bahandi nga gamitonon sa mga tao, mga tanan nga material. Diri na sa kalibutan. Pero doon na siya mga limitasyon, mga moabot ang panahon nga mawad-an na siya og bili. Kana pag-abot sa gitagal nga panahon. Muna naala na din sa kalibutan, o usa po na sa gibutan sa Dios aron pagtraining sa tao kung unsaon pagdumala. Ingon ana na siya. Ug mo na nga kung ang tao makat-on aning kasulatan, makasabot kung unsa kabililhon ang pagpamati sa pulong sa Dios. Makasabot kung unsa kabililhon ang pagtuo. Kay pinaagi ana makabaton ta og paglaom. Kining kasulatan mora ni ato ang dawaton kung unsa ang nasulti diri ra gyud tataman wala nay ikadugang pani. Mo nangangano nga naay mga pasidaan nga matungod nga dili kamo matuntos sa tawhanong kaalam sa sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini kamayong pamation. Mo na atong ako aminaw ko pero tungod lang sa pagtuo dili gyud ka madala bisan unsaon. Pero ang madala na katong mga huyang sa pagtuo, mga kalibutanon, kaya maura man na may tabo, mapaling-paling raman na siya, kaya wala man sila gibarugan. Mao ni mahitabo na, mahitabo sa tao. Mao na nga, ang kasulatan gisulat, aron ang tao makaton pag kinabuhi, sumala sa kabubuton sa Dios. Ug mao ni gipasabot kaning gibasa nako nga maghuhukom, nga sama sa biyuda nga wala gid siya maundang pag-adto sa maghuhukom. Nagsige siya balik-balik aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Mao tong niingon ang maghukom. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, uway pagtahod sa mga tao. Patungod kay kining biyuda nagsigig balik-balik, tabangan ko na lang siya. Kay kung dili ko nibuhaton, basig tingalig maupsan ako sa pailog. Muna nga bisan gani ang dautan no. Tungod sa paghangyo nga pakiloy, natuman ang iyang gihangyo. Ug mao na diri sa ubos. Nga ang iyang katawhan maglangan ba ang Dios sa paghukom kanila? Dili siya maglangan og dapig sa iyang katawhan. Kinsa man ang katawhan sa Dios, kadtong mamati ug mutuman sa nahisulat. Mao na sila ang mga bulahan. Nga bulahan ang muila nga kabus sa mga butang nga espirituhanon. Bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios kung nagtuman ini. Sama sa gisulti nga nag-ingon, samtang nagsulti si Kristo, dunay babae nga nisinggit sa liwala sa pundok nga nag-ingon, bulahan ang babae nga nagsaba kanimo ug nagpasuso. Muna, kay nana man ang kalibutanon, muna na sila gitawag nga mga bulahan. Sa kalibutanon na siya pero sukwahi sa kasulatan. May kabulahanan ba mapaabot kung ingon kita nga bulahan nga kada sila buwan? Bulahan ang babae nga nagsabak o nagpasuso? May kapuslanan mula no? O mao ni giingon ni Kristo. Si Kristo miingon, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios o nagatuman niini. Mao nang importante gid ang atong pagpamati o pagtinguha sa pagtuman sa nahisulat kay mao kana ang kabubuton sa Dios. Munang maghunahuna ta sa atong kaugalingon. Ibaliwala lang nato kay kontento na ta nga para nato na natay Dios sa atong kaugalingon.
Unsa may Dios sa kalibutan sa tao. Kanang mga kailibgon mo na ipaka-Dios. Ang ilang gi hunahuna mga butang aning kalibutan na ug mo ilang ipaka-Dios. Mao na sumala sa kasulatan. Kay ingon ana man mahitabo. Tungod kay ang bahani aning kalibutan na mao may gipaka-Dios sa tao. Ug mao na nga nakita nato tungod kay ang tao dunay kwarta. Makapalit man sila sa mga butang mailang magustuhan nga ilang gikaibgan ngadto sa isig ka tawo nato. Kay kita maibog magyud kasina. Mao na nga dili magpakabana bisan pa og makabati. Mao na mahitabo. Palabihon ang pagtinguha sa mga butang nga kalibutanon. Pero hinumduman ta na. Mulabay lang na siya diri sa kalibutan. Naara na si kalibutan. Mo nang nag-ingon si Kristo nga pagtigom ka mo bahandi diin dito sa langit. Diin ulay anay nga makakutkot ug ulay kawatan nga makakawat. Kaya og diri sa kalibutan mo na kawaton man na sa mga kawatan. Pero kung naani mo ang bahandi nga imong gihuptan sa imong kasing-kasing, walay makaagaw na bisan kinsa. Ug mao nag-ingon nga likay ang kahakog kay ang tinuod nga bahandi ula di sa mga butang nga imong gihuptan bisan unsa ka pa kadato. Ug mao na ang atong pagdawat, unsaon nato pagdawat na mao mga bahandi. Mao nang balikon ako sa 8:18 mo ni atong mabasa o. Unya gisigilon ni Hesus kining sumbingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wadon ang paglaom. Mo na kinahanglan kita magaampo. Magasangpit sa Dios. Unya, nahutay kita pagampo. Di gyud nato wadon ang atong paglaom. Kay maangko nato og madawat unya nato ang ganti. Kay mao man ang mga saad nga nagarantiya ang Dios pinaagi aning kasulatan. Mao nang gawas ani dili na ta makakita pa og lain. Wala nay lain nga libro pa mga magamit nga mo'y mahatod nato ngadto sa kasiguruhan o kaluwasan. O makahatag ka nato og paglaom. Mao na kung mogamit pa ta og lain nga libro, maula na mo pasaag sa tao. Mao na nga naatanan ang mga pasidaan. Mao na pasidaan lahutay gihapon na siya nga magampo nga makalikay ka sa kay mga kailibgon ani kalibutan na kay mao man ang gipasidaan malikayan na nato. Pag naana na sa atong kinabuhi, lahi ang kalainan sa mga tao nga espirituhanon, Kristohanon, lahi kaysa kalibutanon mo na masinati nato kanimo ikaw nga namati kung maangko na nato ang gasa nga Espiritu Santo ug ang Dios nagapuyo na diri sa kanato pinagi siyang espiritu mo na mabatunan nato ang kalinaw. Basta na ata kanunay sa iyang presensya. Kalipay nga garantisado dili kalipay ana mga happy-happy aning kalibutan na. Kay hisgutan nato ang pagkinabuhi sa kalibutan inani. Sa atong paglipay-lipay lingaw-lingaw aning kinabuhi nga iya sa kalibutan. Magasto ta sa atong kinitaan. Magasto na to tungod sa lingaw-lingaw, lipay-lipay. Pag abot sa panahon, nahurot na sobra ang gasto. Pagkaman wala na kay magamit sa uban pang panginahanglan. Mo na abuton ka og problema. Mo na nga ang kalipay aning kalibutan na dili garantisado. Dayan-dayan lang pagkahuman kalipay unya problema. Mo ni ako nakita sa akong kinabuhi kaniadto. Nga na ako inana ang akong gihunaw-hunaw
o gisulti na ko ni sa akong kaugalingon nga na ako sa lingaw-lingaw lipay-lipay pero ngano man nga niam na ang problema mo nang magpanglingi ko sa una human sa lipay-lipay problema ang imong mobalos mo na ang atong nasinati aning kalibutan na bisan ka mo diha ingon ana na siya mao na kanang dili garantisado temporaryo nga kalipay pero pag angko na nimo nga mahimo na kang Kristohanon espirituhanon nga tao dako kayo og kalainan kani gipadayag sa Galasya paminawa og unsa ang gipadayag sa Galasya kini dili gini siya bakak dili gini siya masayop ug mao ni siya atong mabasa kini sa Galasya 5:22 mo ning atong mabasa Galasya mao ni ang atong mabasa paminawa og maayo kay kini mao ni ang nakahatag kanato og paglaom ug mao ni ang ato ang mabasa sa kasulatan Galasya 5:22 mao ni ang atong mabasa kung magbatunan nato ang espirituhanon makadawat na tapatik sa Espiritu Santo o tungod sa atong pagtuo magpuyo ang Dios pinagi sa iyang espiritu mo na makita ang mga bunga sa espirituhanon ang matagamtaman sama sa akong gisulti ganina nga ang lingaw-lingaw aning kalibutan na dili garantisado human sa lingaw-lingaw na ang problema kung magasto nimo ang tanan nimong kwarta nga gikinahanglan nga magamit nimo sa panginahanglan magasto nimo ito maproblema kapag kahuman asa na pud kag magamit mo na mahitabo sa tao mo na nga nganong gisulti nako na siya nga dili garantisado kay samtang ang tao naglingaw-lingaw naa sa tapad ang problema o naa sa luyo pero kung magtinguha na nato ang pagtuo mabatunan nato ang kinabuhi nga espirituhanon mo na ang espiritu mo ni maghahatag sa tao mo magalihok ug mo ni siya nga kalipay nga garantisado dili sama sa kalipay nga iya sa kalibutan mo ni nga ang espiritu nga magpuyo sa katawhan mo ni ang mao ni ang maangkon mabasa nato sa Galasya 5:22 ug mao ni siya apan ang espiritu naghatag sa gugma mo ni una kalipay ikatulo kalinaw pailob kaluoy kaayo pagkaminatud-on pagkamapungganon sa kaugalingon muna siya ang bunga sa espiritu muna kining mga butang nga wala may supak sa bisan unsang balaod muna nga balaod sa kalibutan wala gyud masupak sa mga espirituhanon sa mga tao nga espirituhanon kinaaman ang tanan nasangkap o mo na akong giingon nga garantisado ang kalipay nga matagamtaman sa mga tao nga iya sa Dios mao na giingon ni Kristo nga ang kalinaw ihatag ko kaninyo ang kalinaw nga dili ikahatag ining kalibutan na ihatag ko ibilin ko kaninyo ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang kalinaw ihatag ko kaninyo kalinaw nga dili ikahatag ining kalibutan na ngunit kung mabatunan na nato ang espiritu mahimo na tang espirituhanon Kristohanon o espirituhanon kana mo na ang gideklara sa kasulatan mo na nga sama kanako dili ko makapataka og sulti nga kaugalingong bunga sa hunahuna kundili ang tanan nga gibasa sa kasulatan tungod kay mao man ni ang tinuod nga magatudlo kanato ug mo na nabati nato karon mo na tinguhaon nato nga mahimo ta nga mga tawo nga espirituhanon
Tinguhaon na to nga mapatikan ta sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Tinguhaon na to nga ang atong pagtuo lig-on. Matinud-anong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Kay ang Dios magpuyo. Pinaagi siyang Espiritu. O kita mahimong templo sa Dios. Mao na ang tinuod. Sama kaniadto. Batanon pa ko. Ingon ana lang lipay-lipay sa kinabuhi. Kunya, mo nang akong gisulti. Niingon ko sa akong kaugalingon nga ngano man nga ang kinabuhi nako. Sa akong kinabuhi ako ang gisusi ang akong kinabuhi. Nga ngano man nga naa ako sa lipay-lipay pero problema man ang naa sa luyo, naa sa tapad. Mo nang walay mga tubag anang mga pangutanaha kundi ang kasulatan lang. Mao to pag-abot nako nga nasayod ko sa kamatuoran. Wa ko magdahom nga moabot sa ako ang kinabuhi. Ug mao na dito nako nasayod. Gituhuan ako ni siya tanan gidawat ako. Ug mao ni nabatunan ako sa akong pagkinabuhi. Isip espirituhanon, balikon ako pagbasa. Mao ni ikahatag sa espiritu. 5:22, apan ang espiritu naghatag sa gugma. Mo na gugma. Kalipay. Mo na kalipay nga sama sa akong giingon. Nga garantisado dili sama sa kalipay ni kalibutan na nga dayan-dayan o temporaryo lang. Mo na kalinaw. Malipay ka naa kanunay ang kalinaw. Pailob mo na dili ka makatagad anang mga dili maayo. Naa ang pailob tungod kay ang espiritu naman mo man bunga sa espiritu. Kaluoy mo na makita nimo abuton ka og kaluoy sa mga tao. Pero tungod sa kay dunan na kay kahibaluan may magihan ang imong hunahuna sa angayan nga buhaton tungod sa espiritu. Kaayo pag kami natud-on mo na matinud-on nga mosulti nga walay pagpakaron ingnon mo na siya ang mga tao nga espirituhanon pagka mo pangganon sa kaugalingon mo ni siya mo na nga gisulti diri nga kining mga butanga walay na supak sa bisan unsang balaod mo na kalinaw kay wala may mugukod. Mo na sa panahon ka nga ikaw nagatrabaho. Linaw ang imong hunahuna, gaan ang imong gimbuhaton matag adlaw. Linaw naa ka sa una pagkaon oras sa uli, muuli. Mupahuway ka pagkaon mo kaon, makigatubang sa sulod sa panimalay. Ang kalipay naa kanunay sa kasing-kasing, umo na akong giingon. Kalipay nga iya sa espiritu. Dili sama sa kalipay nga iya sa kalibutan. Mo na garantisado. Mo na tinguhaon na to ni mga angko na to ni siya. Ikaw nga nakabati, gini mo na ni ang panahon nga makaton ang tanang tao. Ayaw usiki ang imong panahon mintras may panahon pa. May paglaom ang tanang tao nga buhi. Kung mo na magahangyo ko, mag-aauhag ko ninyo nga sama ka mo nga nakabati nining programa, i-share ninyo ito sa uban. Sa tanan ninyong kaila, parinti ginikanan, igsuon. Sa tanan ninyong kaila. Ang katuyuan ani para po sila mahibalo. Para sila masayod sa angayan nga buhaton. Huwag mo ni mo pabukas sa ilang mga mata. Mupukaw sa atong hunahuna nga nahinanok. Kay kita nga nagpuyuan ng kalibutanon nga wala ta masayod sa kamatuoran. Mura tagtao nga nahikatulog nga niog kayong atong linaw nga wala kay nabati, wala kay nahibaluan o bisan unsa. Mao na ang atong ikinahanglan nga mapukaw ang salabutan. Mao na pag-abot nga mapukaw ang salabutan,
dito na ka makapasalamat ka sa Dios. Muna nga ngano nga nag-awhag ko nga i-share ginyo ngadto sa uban. Kaysa pagbuhat ana, dako na kaayo na og ikatabang sa pagsangyo sa maayong balita. Kay mao nay tuyo sa Dios nga ang tanang tao masayod. Mao na ang tinuod. Ingon ana lang ang ibuhaton nato matag usa. Kay ang tanan nga makabati sama na ko ang nagbasa gisultihan. Nga ang gisulti ko kaninyo nga kamo rin nakabati kinalang ibalita ninyo ngadto sa uban. Mao nay katungdanan sa katawhan sa Dios. Kadtong nagbaton sa Espiritu Santo tungod sa pagtuo. Ingon ana lang ang gikinahanglan sa tao. Muna pag-abot nga makabati, kay kining kasulatan tungod kay doon na magoy mga pinili ng daan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Motong giingon ni Kristo nga ako dunay mga karnero nga wala masakop nining turila. Kung makabati sila sa akong tingog, mosunod sila kanako. Kung mahimo na silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Mao ni kining mensahe. Mao na nga ngano nga nag-awhag ko, basagin mo sa kasulatan. Nag-awhag ko nga i-share ninyo ato sa uban. Pinaatanan ang kabulahanan dire. Balikon ako pag-ingon nga katong nainisinggit nga babae sa panahon nga nagasulti si Kristo. Ang babae taliwala sa pundok ni singgit. Bulahan ang babae nga nagsabak ug nagpasuso kanimo. Muna kalibutano na nga pag-isip. Pero unsay gitubag sa Ginoo. Doon na ba siya parte nga giuyunan ato nga angayan nga mabuhat sa tao ug maisundon sa tao? Wala siya gihatag nga ilhanan nga angayan ka mutuo ug mutuman ato. Kundili iyang gisulti. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagatuman ini. Mao na siya ang tanang mga bulahan nga tao. Mao na kung sama kanimo nga ikaw nagamati para ka mabulahan na hibalo na ka kung unsa ang gitudlo sa kasulatan. Tumanan. Tumano na to ang tanang nasulat aron atong mabuhat ang kabubuton sa Dios. Kay dili ginato na mabuhat sa kaatong kaugalingon nga pangisip. Dili na to mabuhat. Mao magani nang gisulat ni siya. Gipadayag sa Dios ang angayan buhaton sa tao. Gipadayag sa Dios kung unsa ang angay likayan sa tao. Mo no kung timang gigisgutan ani akong gibasa nga kinahanglan gid ang tao magampo. Kinahanglan mo hangi gid ka sa Dios. Kinahanglan mo lahutay gid ta sa atong pag-alagad. Bisan pa sa mga pagbugal-bugal o mga paglutos. Lahutay gyud. Pero hinungdan man nato ang sa ubos nga niingon ang Ginoo, makakaplag ba ka og pagtuo dinhi sa kalibutan ang anak sa tao sa iya unyang pag-abot. Kaya ang kahulugan sa pagtuo, kay inigbalik niya mo'y unang mabanhaw kadtong nagtuo kaniya. Muna ang kabulahanan. Muna kung nakadungog ka sa mensahe nga, makakaplag ba ka og pagtuo ang anak sa tao sa iya unyang pag-abot dinhi sa kalibutan. Muna, susita sa atong kaugalingon. Dirita sa atong kaugalingon mag-ausisa. Nga gikinahanglan sa tao, magbasa aning kasulatan, ang atong kaugalingon mo atong ginatun-tanaw. Kanang giingon sa kasulatan nga, sama nga modungaw ka sa tubig, ang imong hitsura mo ay imong masudong. Muna kung mo dungaw po ka aning kasulatan, ang imong pagkatao gitudluan ka o kinsa ka, gipaila kung kinsa ka. Mo nang gikinahanglan ka mo basa ani para makaton.
Una na to, ngano nga mabalik-balik na bulahan. Kabulahanan nga dili ikahatag ining kalibutan. Kay unsa ra may mahimo sa tao. Ang mahimo lang sa tao mura ang pagpahimo sa iyang isig ka tao. Ang mahimo sa tao mo ang pagpahimo sa mga butang nga iya aning kalibutan. Mo na himuon sa tao ang tanan nga pamaagi aron maangkon ang mga butang nga gipangandoy. Ingon ana ta. Gisulti ko na kay kitang tanan inana ta. Siguro doon na po siguro yung mga tao nga wala po yung mga ambisyon o wala yung mga pangandoy, di man po ta masayod sa una-una sa tao. Pero sa akong kagalingon ina, naagi ng mga pangandoy. Pero dito niyo makita ang gahom sa Dios. Mawala ng mga pangandoy ang magsulod sa una-una. Ang kanang mga pulong nga mo'y nag-amping sa iyang katawhan. Muna, kung tuhuan na to ni siya, pinagi sa pagtuo. Muna sama kanimo karon ay ikaw nakabati. Susihan na to ang tagsa-tagsa na to kakaugalingon. May baluta. Kung sama sa kong giingon nga, dili kita magkapakaroon nun. Kung nag-iong kasulatan nga, ayaw limbungi ang imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Dili kita makalimbong sa Dios. Bisag unsao na to, limbong ta sa mga buhat na to nga mutago ta. Wala gyud matago sa Dios. Hunahuna sa tao, dili gyud na matago, nasayran niya ang tanan. Mo na nga wala gyud tay pangatarungan tubagan sa Dios. Bisag unsay ato pangatarungan. Mo na pag-abot sa hukmanan, motubang ta dito wala gyud makapanalipod nato. Kaya ang kasulatan nagasulti man. Kinsa bay makapanalipod kaninyo atubangan sa hukmanan sa Dios. Kung maura ni gisulat ang kasulatan para makaton ang tao nga kung nagatuotan ni maunya ni mabuhat na to makapadalipod ta atubangan sa hukmanan sa Dios. Sa unsa nga paagi tungod sa atong pagtuman sa kabubuton sa Dios. Muna nga maghunahon na ta. Siyempre dunay kabalaka kay bisan ang mga katawhan sa Dios wala ba ka mo mapakyas? Inana lang ang nasa una-una. Kaya pareha sa una nga, muatubang ko og tao. Unya, naana na bugal-bugal. BI, bisan unsa mga sulti nga, dili maayo. Mo na mahadlo ko. Konsulta ko sa Ginoo, Ginoo wala ba ko kamasayap sa akong gibuhat. Dili tao nga akong giduol para makonsulta ko bahin aning espirituhanon. Dili ka maka duol bisan kinsang tao. Mo nagitudlo lang diri kung say angay ang buhaton. Kay kung muduol ka og tao, pasalaagon lang ka na. Kining kasulatan kung mo imong sundon tanan ni diri kung say nasulat. Wala gyud makalimbong. Wala makalimbong. Tungod kay garantisado kay ug lig-on kayo ang espiritu sa Dios magpuyo sa iyong katawhan. Ug mo ning gisulti sa kasulatan nga gidaog na nato ang kalibutan kay mas gamhanan ang espiritu nga anaa ka nato kaysa espiritu nga iya sa kalibutan. Mo nga dili gid makabuntog. Dili makabuntog ang yawa sa paglimbong sa katawhan sa Dios. Muna nga sa atong pagkinabuhi, nganong gisulat ni ang kasulatan para matudloan ta. Ug mo na ang mga mensahe nga basa na ko karon nga angayan buhaton nato. Angayang buhaton sa tao. Ug mo na nga ikaw namati. Buot ka ba nga mabulahan? Mo na tumano nato na siya. Kitang tanan.
magdinasigay ta sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kaya ang mangganti nga atong madawat managsama lang. Walay labaw anak o walay ubos. Magpuyo sa bagong langit o bagong yuta, diin wala na'y kasakit o paghilak o kasubok. Hangtod sa kaangturan. Muna ang maangkon sa katawhan sa Dios. Nga magatuman ani. Muna ang nag-ingon ang kasulatan nga dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Muna, tumala sa gisulti nga kinahanglan gid nga mag-ampo. Ug dili wad-on ang paglaom. Tinaw kayo ang gisulti sa kasulatan. Ug tinaw kayo ug wala na magkinahanglan nga doon na pa'y tao nga mo pasabot nimo ani. Kaya ang kasulatan nagasulti man. Pag tinudluay ka mo, pag hiusa ka mo sa inyong una-una, apan kung diha kaninyo dunay lain o panghuna-una, ang Diyos na ang magpadayag ni anak. Dili tao. Ang tanan naa sa Diyos, wala sa tao. Muna nga, ug unsa ang nabasa sa kasulatan, barugan gina tuho isa hingpit para makabaton ta og paglaom. Kaya ang kasulatan gisulat aron makabaton ang tao og paglaom. Mao ni ang atong paglaom. Kung maangkon na nato nga mahimo na ta nga espirituhanon, mao tong gibasa. Mabatonan ang kalinaw. Makaton ka paghigugma, matinudon. Kaya mahinumdum ko sa kalibutanon pa ko. Doon na magi mga tao kanang musulti nga kanang bulatikon na ka nga dili matinudanon. Pero wala lang ko maanad anak kay lahi magyud ang kay sa una murag kanang mo ingon ko mamaka ko kay di man kalikaya mamakak. Abuton man ko kahadlok. Lain ang akong pamation. Pero sa kalibutanon pa ko atong panahon. Ina na doon nalay kalainan. Kay bata pa ko nagtuo naman ko og Dios. Kay dito man ko nagtubo na matuto ko sa akong apuhan nga babae nga Dios nun kuno tumatod nila. Kay mao man atong nabati. Moto ako makita to inig adtog simbahan labi na diya sa mga lungsod kay dagkon simbahan. Muluhod to gikan sa pultahan niya maglakaw pa yung sa altar mo na ilang mga kinaiya sa una. Diyos nun ka gitawag Diyos nun. Mo to na matuto ko pagtuo og Diyos. Pagmat mo na kog buot kay dito man ko gikuha man ko nila nya sila may nagpadako nako nya. Dito ko nagmatngon og buot. Gituluan ko nang gitawag og rosaryo. Muluhod anang gitawag og altar. Atubang atong mga tao-tao nga nagkadaiya lang mga hitsura niya mga lago kayo mo ni ako nakita sa una. Ina na tinuod ng akong gisulti mo nang pagbasa na ko sa kasulatan tungod kay doon na ako nakasukad naman kong pagtuo. Gigihan sa Dios akong unahon na nga makabasa ko ani. Mo to pagbasa na ko nakita na ko tanan gituhuan gyud ako ni siya. Kung mo nang pag makaatubang ko og tao wala ko'y kahibalo. Nga kaugalingon ako, ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Ug unsa ang akong nabasa gituhuan ako, maura na akong kahibalo. Pero wala magpasabot nga memoryado ko ni ang kasulatan kundi ang akong nasayran, ang nabasa lang nako. Pero kanang ulang basa, dili na ko masayran, dili na pud ko mudawat ana. Kaya dili man ni siya pwede dugangan. Muna ang kinabuhi na to aning kalibutan. Maglabigar ta aning kalibutan sa mga pakigbisog sa atong paningkamot matagadlaw. Pero hinumdumi nga dunay gihanyag ang Dios alang kanato. Nangayan nato ni siya hatagan og pagtagad. Hatagan nato og kabahin sa atong kinabuhi. Kay kini mo dinhi man labing importante.
Kaya ang atong kaning mga butang sa kalibutan lumalabay lang. Pero kaning gisaad nga hukom, gisaad nga bagong langit ug bagyong yuta, wala na ni siya katapusan. Mo na tinguhaon na to ang pagtuman ani. Kay dili man ang tanan nagtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa kung amahan nga tuwa sa langit. Mo na nga basa gyud sa kasulatan. Ang tanan nga gisulti o mabasa sa kasulatan, mauna ang matuman para makasulod ta sa gingharian sa langit. Mo na garantisado kayo ang saad sa Dios. O kini mga pulunga dili ginanato ni makaduha-duhaan. Kaya ang tanan nga mga gisulti sa kasulatan, makita na to. Kung mo na nga dili ta mag-usik og panahon sa pagbuhat ani, samtang may panahon pa kay buhi pa ang tao. Hinumduman na to, tulin kay manglabay ang mga adlaw, mga semana ug bulan, ug katuigan. Sama karon unsa na ron pitsa sa Hulyo. Hapit na pud matapos, pitsa 28 karon. Adlaw nga Martes. Hapit na pud matapos nung Agosto na sad. Mono kung mahuna-huna na to ang niagi nga katapusan sa tuig atong Disyembre, dali lang kayo. Ug mao po na nga akong nahuna-huna sa akong kaugalingon. Nagikan sa pagmatko na kong buot, hangtod nga nagkinabuhi na ko nga naanay sakto nag-edad hangtod nagdagan ni inaron na akong pangidaron. Mamalandong ko sa nangagi, murag duol lang kayo ang panahon. Murag dali lang kayo. Kunya moabot gid ang kapanahon na pareha ni matigulang ang tao. Murag bag-o lang kayo muna nga sa matagutlo kinahanglan kung unsa ang angayang buhaton, ilabi na ang kabubuton sa Dios. Kinahanglan mo tinguha kita pagbuhat ana. Mao ni nga gitudloan nga kinahanglan mudol sa Dios, sangpit sa Dios magampo. Pero hinumdumi, makakaplag ba ka o pagtuo din sa kalibutan ang anak sa tao sa iyaon niyang pag-abot. Muna, mangutana, gisulti sa kasulatan mo ng atong kaugalingon, susi ta sa atong kaugalingon. Wala ba ka ta mapakyas? Man, kung nasa nidriman, ingon ana ang atong pagkinabuhi nga mintras may panahon pa. Hinumduman na to ang tao nga buhi pa doon na pa'y paglaom. Unsa ang paglaom nga kahulugan nga gihisgutan sa kasulatan? May paglaom pa nga makakabot sa paghinulsol o mubiya sa sala. Mao na siyang tinuod. Pero kung dili ta magpakabana, mo na mahibal-an nato na sa pag-abot sa panahon. O dili lang kukutob ako manghinaot nga kitang tanan, kamong tanan, kitang tanan na mati. Kaya nagbasa ko na mati man. Ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug unahuna sa tanan nga nakabati ani. Kay mao kini ang mag-aagak ug magagabay ka nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kining mensahe nga atong ipamati. Mao na ni mag-amping ka nato. O ako manghinaot nga ang Dios maghari ka nato. Kanunay nga maghari ka natong tanan aron maangko nato ang kalinaw. Magsangkap unta siya sa tanan natong ikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon, sama sa ako ang gisulti buot ka bang mabulahan. Ingon ani lang ang atong kinabuhi. Hinumduman nato nga ang kasulatan nag-ingon, gisulat ang kasulatan para motudlo ka nato. O gisulti sa kasulatan nga ang dili magpatudlo nag-among-among siyang kaugalingon. Mo na atoan ang pamalandungon sa atong kaugalingon kung unsa ang angayan atong buhaton. Og dili lang kukutob kinyo higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan.
Ug hangtod na po sunod gabi makita na po ko sa live sa Facebook. Gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8. Wala ang patay.